Maigsoon sa atong Ginoo kami mangluluwas. Sa diyang mosunod ka maigsoon, hatagan kita katapusan. Diya ato kita sa gingharian sa Dios maigsoon. Atong manluluwas ang mga Ginoo Hesus maigsoon. Kung sa may mga pagpaluya maigsoon, dili nato na paminahon maigsoon. Kaya niyang pulong, kinanglan nga isip kita nga Kristohanon maigsoon. Kita mo'y mahimong kaya mo na kita may gitawag ko munang gipima kini maigsoon pagkatinawag maigsoon. Kay lahi ang gitawag o pagkatinawag maigsoon. Kay kung ang gitawag maigsoon, gitawag pa na siya maigsoon, dili pa na ulipon sa Dios. Kay gitawag pa na siya maigsoon. Atong basahon ang pulong sa Dios maigsoon diya sa Mateo. Na atong mabalaan maigsoon diya sa 5:16 maigsoon. Hallelujah. Nag-ingon diya maigsoon 5:16. Hallelujah. Sa inyo na busa sa samang pagi, ipadanag ang inyong kayag atubangan sa mga tao. Aron makita nila ang inyong maayong buhat, o daygon nila ang inyong amahan na ato sa langit maigsoon. Sa atong pagkatinawag maigsoon, kinahanglan ipadanag nato sa ubang mga katawa na wala pa masayod maigsoon nga kita imong kayag sa uban maigsoon. Sa atong pagpangalagad maigsoon, kinahanglan nga kita mahimong kayag sa uban nga wa pa masayod sa kamatuoran maigsoon. Amen ba? Amen. Hallelujah. Dalay gumos po nato sa pagbasa. Busa sa samang paagi, ipadanag inyong kahayag at tubangan sa mga tao. Ini, ipadanag nato mga igsoon. Ano man, kita, gitawag na ta sa Ginoo mga igsoon. O gipili na ta sa Ginoo mga igsoon. Muna nag-ingon, busa sa samang paagi, ipadanag ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao. Aron, makita nila ang inyong mga maayong buhat. O daygon nila ang inyong amahan nga ato asa langit. Hallelujah. Dalaygon ang atong buhay na Dios maigsoon. Kinahanglan sa atong pagpangalagad mahimo kitang kahayag sa uban maigsoon. Dili ino na makita kanila nga maunon mahimo nga kangit-ngit. Amen. Ning indre ang pulong sa Dios nga kinahanglan nga atong ipadanag ang atong pagkatinawag. Aron makita sa uban nga kita dili tanong kaya ang uban lisod tutudloan dili mo patudlo nang ang uban gani mo dili maminaw sa Bible di pud mo to sila sa Bible maigsoon kay ngano ang ilang kuan mga igsoon tao pud kunay kasulat sa Bible yes tinuod man na maigsoon pero dinuugan sila sa balang espiritu sa Dios tinuod ang maigsoon manang nag-ingon rin maigsoon sa atong pagkatinawag atong ipadanag atong kayag maigsoon. Nag-ingon ang isisay. Nag-ingon rin maigsoon nga busa sa samang paagi ipadanag ang inyong kayag katubangan sa mga tao. So kita sa atong pagkatinawag maigsoon kinahanglan ipadanag nato atong pagka kayag maigsoon sa atong kinabuhi maigsoon sa atong mayon nga nangalagad man na sila ngano man tao na sila ana ko kita maigsoon nang sa atong pagpangalagad balantayan pud maigsoon kay naay mga tao nga gabantay ra pud maigsoon nga sa ilang pagpangalagad kay samot man Ginoo na sila balang nangalagad pero dili na nato paminawon padayon ta maigsoon kay mo na mga padayon mo nang atong pagpangalagad maigsoon nindot kaayo nga nakabalot sa pulong sa Dios maigsoon. Nga naman, sa mga pagpaluya, dili ta motutok ato maigsoon diri ta sa pulong sa Ginoo atong base maigsoon. Salamat sa pulong sa Dios maigsoon. Padayon ta diya maigsoon sa Roma atong sa unang Korinto maigsoon 7:22. Hallelujah. Kung patingin ang pulong sa Dios. Ingon diya maigsoon. Hallelujah. Ingon diya maigsoon. Kaya mo sa kaulipon, gitawag sa Ginoo
dili na ulip. Apan sa diya nga gitawag siya ni Kristo, nahimo siyang ulipon mga igsoon. Wala pa siya tawag, dili pa siya ulipon. Sa diya gitawag siya mga igsoon, nahimo siyang ulipon diya sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Unang sa atong pagpangalagad mga igsoon, kinahanglan nga kita may kaya mga igsoon, kinahanglan natay mga tao nga dala nato mga igsoon na mahimong ulipon sa atong pagpangalagad sa tinuod nga pagpangalagad mga igsoon. Hallelujah. Nagingon diya sa 23 mga igsoon, padayon ta, kay palit kamo sa Dios, busa ayaw na kamo pagpahiulipon sa mga tao. So di na ta magpaulipon itong mga sige pa o kanang buhat o mga dili kabubuton sa Dios mga igsoon. Kay gipalit na ta sa Dios mga igsoon. Munang nag-ingon diri nga kay gipalit kamo sa Dios, busa ayaw na kamo pagpaulipon sa mga tao. Kay ginang 24, mga igsoon ay nga ang matag usa magpadayon sa paghihiusa sa Dios sa kanang mga pagpaluya bitaw mga igsoon sa atong pagpangalagad. Kini mo post di ako ko kanang mga verse mga igsoon sa para kanang mo post buta sa Facebook gud mga igsoon kanang mo share ba. Okay, diya may ningon unsa ko ga amigo ko to nato sa post ko mga pasiyaw po ingnan mo ko mga igsoon nga post ko do mga pasiyaw sana kaning mo post puro mo ko mga pang Dios no mo ko ninyo ha dagan kay mga tanbam may sa mga pagpalawya din mo to ang bugay din natin ang Panginoon. So okay, sa atong gibuhat ni Dios dili man sila may panalanginan may igsoon kita man. Amen. Nang dili nato sila paminaw may igsoon. Sa atong pagpiningkamot kita may panalanginan sa Ginoo may igsoon. Ha? Naman ka may igsoon sa kinabuhi. Daghan mo nga ang kaingon grupo nga ginan ko dito may igsoon nga post ko apa siya di mata malinga mo ha. Oh, ginan ka may igsoon. Di mala action puguka pan may igsoon kalain kay kabahan ko na sila. Total ang akong gipos dili man nakadaotan. Allergy sila may igsoon nga minaw sa pulong sa Dios. Munang kinanglan sa atong pagpangalagad na igsoon, ang mo challenge nimo imo ra pong isip. Katao ra pong mga igsoon. Mga kung maminaw pa nila, alakan si ka mga igsoon. Munang sa atong pagpangalagad, ang Dios ni atong tutukan, di itang tutok sa uban mga igsoon. Amen ba? Amen. Hallelujah. Dalay ka ng pulong sa Dios mga igsoon. Atong pagkapasahan ng Roma mga igsoon, 8 ka ng pulong sa Dios. Roma 8:28 nga sa 30 mga igsoon. Atong ipatalimugan mga igsoon. Hallelujah. Simpon mo kung gidala mga igsoon niya. Nabe uban niya moingon nga silpon man niya gigamit niya. Naay dili ka pa mo gamit og silpon ba? Moingon nga silpon man niya gigamit. Na kita naman mahimong kapandulan ba mga igsoon kay gagamit og silpon. Pero high-tech na ron mga igsoon. Lang tatong dili ka marong gamit og silpon yang gigamit. Nya, Bible na Bible mga igsoon. Dagan yung balantayan mga igsoon. Nag-ingon rin sa Roma 8:28, nasayod kita nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan. Yadtong nahigugma kanya. Kadtong iyang mga tinawag, sumala sa iyang katuyon. So, nag-ingon diha mga igsoon, nasayod na kita mga igsoon na ang Dios nagbuhat sa mga mayang butang mga igsoon. Ingon diha, nasayod kita nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan. So, ang Dios nato mga igsoon, nagbuhat din ang kaayuhan mga igsoon para sa iyang mga katawhan. Nagtudlo na siya. Napatawag ko pa siya awa na. Murag, dili po nahimot ang ginawa ng mga igsoon. Dapat nangalagad ta sa atong buhi nga Dios. Gapagamit ta sa atong buhi nga Dios. Magpagamit atong katawhan ko dili para sa kaayuhan mga igsoon. Ano man ang atong Dios?
gugma mga igsoon. Tinuod ng gugma mga igsoon. Wala nakatandi sa gugma sa atong Diyos mga igsoon. Mga bisan si taning mga igsoon naabot sa gugma mga igsoon. Pero dili makatupong sa gugma sa Ginoo mga igsoon. Kaya ngayon ka ang gugma ni taning daghan. Ngayon ka nga ipayag si taning ato, ipayag si taning para malinggan niya katong mga nag-alagad niya sa tungkol ng Diyos na tinawag ng igsoon. Naging Grace 79 din ng igsoon. Hallelujah! Katong gipili ng daan sa Diyos, gilain niya aron may sama sa iyang anak. Aron ang iyang anak mahimo kabilangan sa daghang niya tawga sila kung dili gihimo usab niya matarong o gipaabit sa iyang maya. Kanindot kay may isaon. Gihimo pa ta niyang matarong, nakaambit pa dito siya himaya may isang wala katapusan. Hallelujah! Nindot siyang pulong sa Diyos. So nga ang tudlo nato minson sa atong pangalagan na maligong ta. Kung naging niyang pulong busa gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Gilain ang mga igsoon. So doon na po katong walang gitawag. Kung gipatawag sila, wala gilain sa Dios mga igsoon. Isa may gitawag diya sa Dios. Amen. Gitawag ka sa Dios mga igsoon. Hallelujah. Kaya ang Diyos na ito tinuod mga igsoon. Kaya wala pa tayo para gid sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Salagon ang Diyos mga igsoon. Ang iyang pulong, pinatudlo. Kanato mga igsoon aron kita. May mata. May mata na mata mga igsoon. Kaya itudloan naman ta. Ang lisod ka itong wala pang mga igsoon. Lisod ka itong maminaw mga igsoon. Ang pulong sa Diyos, balantayan gyapon mga igsoon. Kasi nagduna na ikahibalo. Ano man, dili na mo paminaw sa leader. Mulabaw na mo sa leader. Ano man, naman sila ikahibalo po sa pulong sa Ginoo. Doon na tayo ikahibalo, kinangan katigo kang maminaw. Amen. Nasa ito po. Atong basig na ikadugan si Pastor. Hallelujah. Doon na lang ko ikaduga nga mubo mga kaigsuonan kabahin sa gitawag o pagkatinawag. Ang pagkatinawag maigsuon na ana sa gitawag og pinasahi. Sa diha nga ikaw gitawag na Dios Ginoo kay ikaw ang tinuod nga tinawag, dili na ka gitawag og dali kang madani, malaylo, mailad ba. Muna nga dinis kalibutan na maigsuon sa atong pagkatinawag, gikinahanglan ka balota nga tinuod gyud ta nga gitawag sa Ginoo. Kini ni kalibutan na maigsoon daghan ra ba kaayo nga mga unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 33 ngadto sa 34 maigsoon ingon dire ayaw kamo patunto. Sa to pa ni kalibutan na maigsoon daghan daay mga binuang ba nga kanang pagtintal ba aro kun matintal ba gyud kamo nang ayaw kun patunto. Kay ngano aduna may tawo nga matunto kay magpatunto man, di ba? Sa atong kinabuhi ni kalibutan na maigsoon dapat niingon dire ayaw kamo patunto. Ang dautan nga mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Grabe kayo mga igsoon. Muna na makadaot yun mga kaigsoon. Muna nini kalibutan gikinahanglan magbantay gyud ta mga igsoon tungod kay base sa balaang kasulatan daghan gyud nato nga gibantayan labi na sa atong pagpangalagad sa buhi nato nga Dios igsoon. Amen. Hallelujah. Salamat sa nadugang po ni Pastor mga igsoon. O kinsa pa diya mga igsoon basig na pamoy lain kadugang. Hallelujah. Kung wala na may igsoon, atong takupan, pinagi sa mga pag-ampo. Hallelujah. Labing balaan silibawon ka nga Diyos. Lord, dalaygon ka Lord. Kung takos ka na pasalamatan, bisan sa mga pagsimba karon, ikaw proteksyon nagikan sa pagsugod, mag-auban ka hangtod sa pagtapos. Proteksyon ni Amahan, ang among mga kaubanan mga
release my. Praise God na igsuon, maayong buntag, kanatong tanan, ila binagyod sa atong buhi nga Diyos. Ani anak po sa igsoon, ang atong pagsimbahon, ang daygon ang Ginoo sa atong kinabuhi igsoon. Ato ta sa pagsugod igsoon, ato ta sa opening prayer, ang akong ihatag ni Pastor Sapri Candelario. Pag-ambot ta may igsoon. Labing kamahanan ug mahigugmaon ka nga Dios Amahan, salamat o Dios sa imuha nga pakiguban ug pagbantay sa matag usa namo ka makinabuhi. Labaw o Dios sa amo nga ikaduha nga simba karon o Dios nga ikaw magapanarbaho sa matag usa namo ka makinabuhi. Labaw sa tanan ikaw magagiya ka namo bisan pa man sa mga bata, mga batan-on ngadto na gyud sa pinakahamtong Amahan. Salamat o Dios among gi-welcome ang imong Holy Spirit nga moy mulid ka namo bisan pa man akong gihinginlan ang tanang mga kalaay, mga kakapoy bisan pa man mga kaluya o Dios nga diin dili kini makadisturbo o Dios sa mga buluhaton karon. Nga diin ikaw o Dios magahari kanamo o Dios nga diin ang imong gahomoy magalukop ni mga dapit. Akong ginginlan ang tanang mga kabalda, tanan nga mga kaluyahon in mighty name of Jesus Christ of Nazareth nga diin ikaw o Dios matuboy ug mabayaw ni ining mga taknaa. Bisan pa man o Dios sa tanang kaigsunan karon tingali anaa sa kadalanan or naa makaron sa ilang tasatagsa ka mga panimalay. Lord nga ikaw magagiya kanila nga ang kalig-on ug kadasig diya sa pagpangalagad nga malahaw tayo gayud nining katapusan ug naghinapos nga mga panahon. Dungog himaya na nalangyod kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Ang tanan magaingon. Amen ug amen. Praise God, hallelujah. Tutas pagdayo sa tubuhin nga Diyos igsoon, akong ihatag ni Sister sa para Fatima. Praise God, may buntay sa tanan mga igsoon. Aneta karon sa pagbabay sa tubuhin nga Diyos, aron sa pagpataas ug pagpasalamat sa iyang kahayag sa atong kinabuhi. Apan sa dili pa nakita sa paglumanahay o balang pag-welcome sa mga sa pagkaigsunan sa tagluhan ng pagkaibig ng mga. Sa imong panahon, kung masanang
Praise God, may igsoon, kinsabay na bless sa atong pagdahig sa atong buhay nga Diyos. Amen. Amen, kita tanan na bless igsoon. O karon igsoon, at ta sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, ang pagbasa niini akong ihatag ni Sister Ranger. Kinadayag at sumod to sa 5. Ono. Sa dihang itangtang sa nating karnero ang ikapitong silyo, may kahilom dito sa langit sulod sa mga tunga sa oras. 2. Unya nakita ko ang 7 ka anghel nga nagbarog atubangan sa Dios ug gitagaan sila 7 ka trumpeta. 3. Laing anghel nga may galang bulawang sudlanan sa insenso ang miabot ug mibarog sa atubangan sa bulawan nga halaran. Gihatagan sila daghang insenso aron idungag sa mga pag-ampo sa tanang katawhan sa Dios ug ihalad didto sa halaran nga diha sa atubangan sa trono. 4. Ang aso sa sinunog nga insenso uban sa mga pag-ampo sa katawhan sa Dios. Misakagikan sa kamot sa anghel nga nagtindog atubangan sa Dios. 5. Unya gikuha sa anghel ang sudlanan sa insenso ug gipuno niya kini kalayo gikan sa halaran ug gilabog ngadto sa yuta ug di kay sipaka kaayo sa mga dalugnog kilat ug linog. Amen. Ug karon igsoon kita sa pagpadayag sa mga kadaugan apan sa dili pa kung pag-awiton ang kadaugan sa Kristohano. Ang kadaugan sa Kristohano. Ang kadaugan sa Kristohano, sa panagbigot ng pagkahinuan, Isugilot ka ang daong sayo. ayaw kaulan. Tumindog ka sa Panginoon. Ang daong sayo, Himayaw ka ang daong sayo. Ayaw ikaulan. Isa todo sa kadaugan igsoon na kunihatag ang panahon. Ganda po mo isoon kung una hatag kadaugan mo isoon kahabong adlaw kini kadaugan ang mga isoon di ginako ni baylo uglain kay ngano mga isoon kahapon adlaw dili ko na gikan sa simbahan mga alas 10 na siguro to. Sumpay ko kasada mga igsoon dito. Bulong din mga igsoon kahasa dapitan nila napas. Alas 10 alas 10. Ngayon na to, pasilingan ito. Jimmy. Init kay Brad. Ang ginawa kahatag na magkahamon. Sumpay di ko mga igsoon. Na paano dito, pag-abot ako dito sa Jojo sa Mani, diha nas gumir, sukod na diha mga igsoon kay sugdan siguro na nila o siminto. Amen. Pero, tay, ano ka? Trabaho ka? Tingnan ko, gumir, murag manaylo di ko anak ng trabaho mo naman usa nga akong trabaho karong mga isong kining bata
ra sa para, di ko kabuhat-buhat mga igsoon og lain, di ko kaantog lain. Ug nara sa para, unang makalingkawas ko mga igsoon bulong o kumpay. Ngayon gani ko sa baka na, suray good ka ba? Hindi ko katubangan, o di mo pagpainom og tubig, dalisod ko hindi, nalim na magbibig, dili na nalim. Bukat kayo ng baldi, kaya itong baldi tako, kaya hukton mo din ang inom. Abot ko dito mga igsoon, kaya dito mo dahil na napas ka dumbuboy. Itong ubos sa iyang anak na dito na. Sus, looy kayo nito po mga igsoon, na imuraan at tag-as. Igo ang ipunggutan ng mga tumoy para makarga yung mga igsoon kaya ilang ang gisilaban. Hala pa mo pong punako mga igsoon ining nangalumos na ining kalayo. Nung kaon ba na yung baka niya, kinalumos naman. Gidala na ako mga igsoon. Kung sa'yo kong himo, punuan dire, ipaatag pisi. Ningo na itong, ningo na si Dumboboy. Padaog po ba na ninyo, bro? Okay. Ningo, arar ko ari agis, pikas kay doon roman dire. Mula mga igsoon, pag-aswat, kayo ko, dili mo ni kasi 50 pero hapit din 50 kilos. Lugsong na ko diri mga igsoon. Pag-abot na ko diri mga igsoon kay ang apong katulog man di ay wala ako pagbutang lang ako des kumpay diri na po kumain sa banga ko na nako itong raincoat na mga igsoon lapaw na siguro na ako lalong kulang ang ginagamay kaayon pagka human ang gina siya ako gisigyan ng bis-bis at tubig kay gahi yun mga igsoon di kin matawang na kanapagkalot, igo na po ng maarang po ng pala. Bali-bali, kwadro. Igo rin maarang. Munang, naging ko Ginoo, salamat. Wagid ni mo paktiyasa. Kanunay di ko ni mong gi-presko. Kanunay ko ni mong gibago sa akong kinabuhi. Bisan imo na ini ang akong edad. O iyong pagbuot Ginoo, iyong panari, iribangan. Kung iyong, yan, susunod ba nga? Kung iyong pagbuot Ginoo, kasi pinta na ginatao, kasi pinta na dito. Kaya ako bitang inahan. Kung ano kong base kong inahan, ibunusan na gisit ako. Bunos na mga igsoon ako, nang iyang cinta na si Kapit. Oh, bunos na nga. Mula, sige kita pasalamat para masugamak kainin. Murag, kung nakaiba, na bang dili na makaya sa lawas ba? Pero, salamat yung tinunga ka,